Human mangangkon ang usa ka lumad kinsa usa sa mga nabiktima sa sunog sa Sitio Santa Maria, Barangay Pusok, Lapu-Lapu City nga iya ang luna nga gibarugan sa iyang panimay ug sa usa ka tribal court gitigom sila ni Mayor Junard Ahongtian uban ang taga-PEZA aron makapresentar og mga dokumento. Ani ang report. Isip paghatag og suporta sa ilang kaubanang lumad, midagsa sa Lapu-Lapu City Hall ang ubang mga sakop sa lumad KKK Alimaong. Apan ang gitugutan lang nga makasulod sa conference room ang lumad nga apektado sa sunog nga si Dato Amihan uban ang laing lumad nga nagpailang iyang abogado nga si Dato Makaatol Tugas. Kay ang luna nga gibarugan sa panimay ni Dato Amihan gikatahong iya sa PEZA, present usab sa maong tigom ang kadagkuan sa PEZA, pinanguluhan ni Renato Doce Jr. 36 katuig nang nagpuyo sa Sitio Santa Maria si Amelito Jimenez, kinsa na ila nga si Dato Amihan. Monay natingala ko sa wa pa masunog, informal settlers pa ta, kana itawag na informal settlers sa dili kita ang tag-iya sa maong yuta. Informal settlers pa ta, di ta tag-iya sa yuta, naay nga nag-iya anang yuta. Human sa sunog, nalibog na ko, kay panag-iya na, kay duna na siya'y titulo. Unsa may inyong ikapakita nga pruiba nga kamo ang tagiya ng yutaan. Parehong may presentar og dokumento ngadto kang Mayor Junard Ahongtian, ang PEZA ug si Dato Amihan. Pag 1987 sa kanang balaod nga Republic Act 8371, the Jewish People's Right Act 1997, diha nagsugod na fracture ang tanang kayutaan Tibok Pilipinas. Na-claim ni Chairman dito Diyan Kilat. Atong 2013. Apil ang amo ang yuta. City Hall, apil. Kay Tibok, nasod man. Diba? Tibok nasod. Sa Pilipinas, gipanag-iya ni Leon Kilat. Kay ang panimay ni Dato Amihan nahimutang man sa luna nga iya sa PEZA gipasalig sa mayor nga malakip si Dato Amihan sa mga mapahimutang sa luna ni Antonio Lim Tanho diin ipahimutang ang tanang mga nabiktima sa sunog. Ug kun maigo man sa reblocking ang pwesto ni Dato Amihan nga napabarugan na niya og konkretong poste. Ako maningkamot ko Dato Amihan kung maigo man nato sa reblocking nga dili na ato willing ko nga akong taplan ang imong nagasto Dato Amihan. Ako basta ikaw Dato Amihan, usa ka sa mga beneficiary puhon, no? Negotiate na ko ning tag-iya sa yuta. Butang nga gikalipay usab ni Dato Amihan ug misaad nga makig-coordinate siya sa city government. Uban ni Marlon Melgazo ug Rod Prado, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.